ang gipaabot din aron kita maminaw sa iyang pulo. Gusto? Di natin nga mga higayon sa mong kinabuhi, nagyatagan kang paagi na ikaw makasugod na sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan, apan imo lang kadtong gipalabay. There is discipline for failure to witness at the opportune moment. Divine viewpoint, mental attitude, mao kini ang pinugnan sa imong gahong espirituhanon. Sa walang plano sa Diyos, dinhi imo makatunan sa pulo sa Diyos. Kini kayo mo sa imprintado ng mga pulo sa Diyos o kini huna-huna sa Diyos. Ang Diyos pinaagi sa iyang grasya, mipahimutang sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, isip usa sa iyang paagi sa pagpadala sa iyang mensahe, sa paghupay ug paglaom. Tiwala niini karong mahulgaon o makuyaw nga kahimtang sa kalibutan. Karon aniya si Evangelist Vic Balbido nga may dala nga mga pulong nga angay sa atong pagpamalandong, ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Colossians 2:6-7. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11 says, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Now we should remember that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth no matter how much it may hurt the hearers. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong susi sa tagsa-tagsa nato kakalag. Kung nanapawag kita mga sala nga na himo ni adlaw, gikinahanglan nga ato kining ipangsugid ngadto sa tubangan sa Dios. Kay kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, the issue you're facing is not naming your sins.
It is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, magambot ta karon sa hilom, agig pangandam sa tungko galingon. Let us pray. Amahan na mga langit no, nagapasalamat kami kanimo, nininglayan sa ungadlaw, ng imong padangat kanamo, buhi pa kami sa lawas, imo kami gidala dinhi, og uban sa panglawas nga askil pa, og sa among lanti pa nga pangunahuna, kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya, og sa imong grasya. Dili kami takos ni O Dios. Dili gani kami takos mga buhi pa. Panikaw nagalihok pa sa imong grasya ning among kinabuhi tungod kay nagapadayon pa man ang imong plano sa among kinabuhi. Labi na ang among pagtuon sa imong balang pulong. Bani kami ning ang pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Salamat ning among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala. Welcome kaninyong tanan, mga subscribers, fellow believers, ni anusab kita. Punting gihapon kita sa atong pagtagad, din atong tun-anan, nga giuluhan og the real meaning of life, or we can rephrase that what life is all about. So, kini atong gitunan mo, kini ang mga punto na may kalabutan kini sa pag-ila nga kini atong kinabuhi tabunan kini sa grasya sa Dios. We're covered by the grace of God. Dili gani kina takos nga mabuhi pa pangumikan sa grasya sa Dios. Iya pa kita ang gipabuhi o aron kita makapadayon pas pagtubo diya sa iyang pulong aron sa ingon niya na makabot nato ang atong tumong as believers nga maong spiritual maturity. So karon padayon kita sa atong hisgutan kagahapon, atong gibiyaan nga ang Christian's responsibility, okay, under the conditions of the escrow contract. Kaya naman tayo gatubang agreement o contract. The conditions of the escrow contract is to utilize pagpahimulo sa mga gipangsangkap sa Dios kanato ingon nga mga Kristohanon in order to advance to spiritual maturity. So covered kining tanan nga itong gipang buhat karon, it's covered by the grace of God, particularly on the doctrine of grace apparatus for perception. Na ay nagatudlo, ang textbook nato maong Biblia, na ay dapit nga itong gihimuan ni ining maong pagtuon sa pulo sa Dios, na ay bala ang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlos kamatuoran. Ana kita pakigabitay sa Dios, kita napunan sa Espiritu Santo, ug ang atong pag-concentrate nini atong gipangtun-an nga doktrina. So kining tanan, it's covered by the grace apparatus for perception. Now, so mao kana nga responsibility nato ingon nga mga Kristohanon ang pag-unsa pahimulos sa mga gisangkap sa Dios, all the spiritual assets that He has provided us ingon nga mga magtotoo aron in spiritual maturity maangko na nato ang mga panalangin nga giandam sa Dios alang nato nga makakabot aniya ng espirituhanon nga pagkahamtong spiritual maturity kay mao man kana nga atong goal
objective as believers. Because only in spiritual maturity does the believer have the capacity to receive the marvelous blessings that God has placed on deposit alang kaniya. And at the same time then, ang Diyos mahimaya sa atong kinabuhi na niya tungod kay nabubo naman sa Diyos ang tanan nga iyang giandam alang kanato. Nakasabot ka? So, suma sa ato nang gitunan, ato kining gibahin, ang mga panalangin, atong gibahin kinis duha. Ang una, mao ang panalangin sa Dios alang sa magtutuo for the purpose of perpetuating sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan, to keep the believer alive in the devil's world. So mao kini ang gitawag og logistical grace blessings. Ug ang ikaduha, sumasa itong gitunan, mao ang mga panalangin nga madawat nato nga mga magtutuo sa diha nga magakabot na kita spiritualong paghamtong nga diin makaangko na kita sa capacity sa pagdawat niya ng maong mga matang nga mga panalangin. Mao nang gitawag og escrow blessings in time. Okay? So again, ato nang gibahin sa duha ang mga panalangin. You have logistical grace blessings that keep you as a believer alive in the devil's world, and nakikitawag o super grace blessings, where this requires spiritual capacity on the part of the believer. Mo atong gipakita sa as members of the royal family of God, we are in the world, but we are not of this world. Our spiritual heritage is heavenly. Dili kalibutanon. Yet, ang Diyos is preserving us alive in the devil's world after salvation to represent the absent Christ. So, ang Diyos does not totally separate us from the devil's kingdom, but intends that we advance ngadto sa espiritual ng paghamtong. And mahimunta kita nga mga nagasundog o nagaawat sa Diyos and become ambassadors for Christ in whatever circumstances we find ourselves. So, kung imong tanawon kining maong prinsipyo, anaa ang duha. Una sa tanan, ang usa ka tawo ang atong isigutan, ang usa ka tawo, wa ko moingon og Christian, ang usa ka tawo nga makadungog sa maayong balita sa kaluwasan ng gospel, og motutok kini siya, mopunting kini siya sa iyang nadungog, og makasabot siya, og mahimo dayon siya og iyang desisyon sa pagdawat niini. Ang pagtuo niya kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas. Diha-diha sa iyang pagtuo, siya nahimo na nga Kristohanon. Suluban dayon siya sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Perfect righteousness. Ug dungan niya na, hatagan siya sa kinabuhing walay katapusan, eternal life. Nahimo na siya nga anak sa Dios, a child of God. Karon, mao ka nang higayunas kinabuhi niya ng bag-ong na tao, pag-usap nga tao, a new born again nga tao, that he becomes qualified to receive God's blessings. E nga naman, what actually made him qualified to receive God's divine blessings? Tubag, ang gihatag, ang gi-impute diha kaniya sa Dios nga unsa? Perfect righteousness, hingpit nga pagkamatarong. Mao kanay nakapahimo niya that made him declared as justified, na matarong. Kasabot ka?
Ug dihan sa maong gisulob na niya nga perfect righteousness, hingpit nga pagkamatarong sa Dios, anha diha muagi, anha diha mudahili ang mga panalangin sa Dios. Sabta gina, sa laing pagkasulti, ang perfect righteousness sa Dios nga naa na diha kaniya, mao na karoy target o ingnon ta punteriya sa mga panalangin sa Dios. Kasabot ka, mao na na punteriya. That's the object. Mo'y hinungdan nga kining mao nga bag-ong natawo pag-usap nga magtutuo, in you, a baby believer, hatagan kini siya og hatagan og sangkapan sa Dios sa una nga matang sa mga panalangin. Naginganlan ito unsa, logistical grace to keep that new believer alive in this devil's world. Sa unsang tuyo nga gipabuhi pa siya sa Dios dinhining kalibutana, tubag, aron siya makatagamtam, aron siya makapahimulo sa grasya sa Dios nga mga panalangin. Ug unsaon niya pagtagamtam, pagdawat nining maong mga panalangin, tubag, pinagi siyang pagtuman sa mga mando, sa mga saad sa Dios dihas protokol nga plano sa Dios. Una sa tanan, nagasugo ang Dios nga karon iya namang amahan nga langit nun ang Dios. Nagasugo ang Dios nga patubuon siya sa iyang kalag, pinagis pagtuon sa pulong sa Dios nga gimando diha sa 2 Pedro 3:18. Sa iya naon niyang pagpatubo siyang kalag gikan sa pagkamasusong bata, brephos. Musibog kini siya, mo abanti kini siya sa pagpadayon niya sa pagtuon sa pulong sa Dios. Hangtod makaabot siya sa unsa, pagkahingkod, adolescence. O kung mopadayon pagyud siya sa pagsibog nga tusunahan, iya nakaron nga makabot ang stage nga gitawag na nato og spiritualong pagkamtong, spiritual maturity. O kanang mao nga ang o stage, mao na ang kanunay natong hisgot nga the stage of capacity. That is the kinatumyan, kinatas-an nga bahin, dapit o angay nga kanang stage nga common goal of every believer to attain. Og mao na dapit nga ibubo, paminaw, mao na dapit. That's the very stage nga ibubo, ihuwad, iyabo na sa Dios nga na niya ng maong magtotoo nga spiritually mature na. Ibubo na sa Dios niya na niya. Ang unsang matang sa panalangin, unsang matang, tubag, ang escrow blessings in time. Sabta gina. Now, angay na itong makita, nato ng mga magtotoo nga, kita mga Kristohanon, nahimo kitang Kristohano, dili baya tuon nato. We did not become believers because of us, no. Tinood, mihimo kitag desisyon, tinood. Pero ang kaluwasan, ready na, luto na. Igo na lang tang mudawat ni ini, pinagi sa atong desisyon o sa atong kabubuton. Okay? Through our volition. Through our free will. So, imputed righteousness nga niya nagi sulob na sa maong magtotoo. This creates in us, nato, ato nalang isgutan in general, kanato mo magtotoo. The imputed righteousness creates in us a potential, puruhan for blessings that does not exist in the unbeliever. Wa ni, dili ni masinati sa mga dili magtotoo. Di kini masinati nila. Apan, ang Diyos, way labot sa di magtotoo. Okay? God has nothing to do with the unbeliever. Wala. Kung nga naman,
Kumikan kay the unbeliever does not have any kind of relationship with God. Wa man siya relasyon. It is only the believer who becomes a child of God, who becomes a part of the body of Christ, and becomes a member sa harian ng panimalay sa Dios, tungod kay kanang maong magtotoo, nahimo naman siyang embahador o sacerdote in his own right as a believer. Mao na. That is why we can see this. The only person that God can pour out His blessings is the person who has the imputed righteousness. You know what I mean? Kasabot ka ba? Ang tao ra nga na nag-iya sa gipasangil nga hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Siya ra. That's the reason why that we can see here that God cannot pour out His blessings to an unbeliever. Again, why? Tungod kay ang maong di magtotoo does not have God's righteousness. Wala man siya man ang iyag hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Karon, ug murag magduduha mo ani, nara ka na nimo. Okay? Pero hinumdumi baya nga kining kalibutan na dunay pseudo happiness o pseudo blessings. Mini. So, usahay kining kalibutan na mo imitate, mo awat sa mga pamagi sa Dios aron lang gyud sa paglingla sa mga tao, to deceive the people, aron lang sa pag-ilad sa mga tao. Apan aron dili kita mailad, sa may angan itong buhaton, ang sakto yung guide nato, wa gyoy laing panalipod o giya nato, mao ang absolutes, which is Bible doctrine. Pulong sa Dios. So, sa dihang ang Dios will declare and pronounce you as justified at the moment of salvation. He meant, among other things, you are now qualified for blessing. Kadungog ka. So kitang tanan qualified na for blessing, okay? Kitang tanan mga magtotoo. Dili itong unbelievers. Naipangutana. Nakadawat ka na ba? Nadabahing abot ninyo nga mga blessing. Tingali, umutana po ka, unsa man di ay pod ng mga blessing ay hatag sa Dios. Now, ang problema nako, mayon siya, ang problema nako, ay wa po ko kay bao o blessing ba, bana o dili blessing. Okay, atong tanawon. Let us see. Atong susihon niya. Kay hastagan ni ang mga katalagman, blessing, kadungog ka. Hastang katalagman, blessing, panalangin. Still remember the momentum testing? So sa manggod, kini nga to manggong naandan nga pangunahuna ang blessing mga kalipayon ra. Kung bahay na ganit blessing, mga kalipayon, mga kaayuhan, mo'y blessing. Pero moabot na ganin nato ka ng mga nagkanlaing mga kasakit, mga katalagman, mga nagkanlaing mga alantuson o mga bikils kinabuhi. Murag di ta maka-imagine nga blessing di ay na sila. Basta? Now, the only way a believer is able to excuse me, a believer is able to access blessings in undeserved suffering is for that believer to have the spiritual provisions of God to be able to face undeserved suffering. Kaya paminaw, kung wa nimo ang spiritual skills, di gyud nimo mapakpak ang panit sa undeserved suffering aron makita nimo ang unod nga maong blessing niya ng maong kahitabo sa imong kinabuhi. Paminaw. This is the doctrine that motivates the advancing believer to persist
in learning God's Word inside the operational divine atmosphere. Maura na. May kanang dasig kaniya. Pagkadako yung usik. Dako nga pagkausik. Atong tawgon ana. Kung niining adlaw, niining higayuna, ikaw nakasabot nga, ingon niining kaimtang niya, mabikil ka, undang ka. Kayo ang pagi man lang good nga atong maangkon kining mao nga mga saad sa Dios nga panalangin sa ato ang kinabuhi pinaagi man good sa atong pagpadayon regardless of what circumstances, people and things around us develop our environment. Kaya may nungdanon man good nga atong makita din mao ang atong espirituhanon nga kahimtang, our spiritual condition. As the believer makes the transition from ignorance to cognizance of doctrine, ang magtotoo now creates in his soul capacity for blessing. So therefore, ang blessing di mapangayo. Di na ito mapangayo ang blessing, oy. We cannot ask. Ang blessing di mahimong ampuan. Di gyud. Ug labaw tanan, ang blessing dili trabahuan. Dili pinagi sa atong pagbinuutan. Dili pinagi sa atong pagkakugihan. Di pinagi sa atong pag-alagad espiritual. These are not the qualifications nga aron atong madawat ang blessings. Listen. And listen very well. The only qualification nga aron imong madawat ang blessings is for you to move forward in your spiritual life aron imong makabot ang giingon ta o capacity and additional capacity until you are now able ikaw makadawat na angkon yan ang katakos to receive the blessings from God that are beyond imagination, blessings that are beyond your human comprehension. Now, ang capability sa magtotoo to receive and appreciate divine grace enables God to prosper him. Kasabot ka? Kumbalikon, the believer's capability to receive and appreciate divine grace enables God to prosper him without distracting him and halting his spiritual momentum. Kaya binimo, kini may kalabutan sa prosperity testing. Naibaw ka? Ang prosperity testing kung moabot na kini sa magtotoo, dako ra bagyud kaayo ang kapiligruhan nga magtotoo mahikalimot na sa naghatag siyang espiritual nga pagpadayon, momentum ug ang iyahang tulubagon ingon nga magtotoo. Tungod kay habi nimo, the believer tends to forget the source of the blessing. Mao ginay kalagmitan. Magkalimtan na niya ang tinubdan sa mga panalangin nga iyang nadawat. He tends to forget the source of the blessing. And therefore, antong makita din nga di gyud ihuwad sa Dios og kalit ang panalangin nga ri kanato. Dili. Huwaton usak. Hangtod nga kaya na nato nga dawaton ang panalangin. Usa niya ibubo. Sa di pa niya ibubo, ihuwad nga ri kanato ang mga panalangin. Okay? Kaya kung sa higayon galing ang uban natong moingon ano manggong adugay-dugayon managhatag ihatag na lang unta ng tanan wa na di na nato makitaan sod sa kani siya di na makitaan sod sibahan tuwa na tanan kay enjoy na sa ilang blessing na mao na may tabo. Well, naiuban tingali nga mo ingon og di na pud na may tabo tingali. Ibaw ka. Mas nakaila baya ang Diyos ninyo. Kadungog ka. Mas nakaila in taon ang Diyos kanato.
Huwag na hibaw pag-ayo ang Diyos sa dagan sa inyong kinabuhi. Bisag wa pa mo kahibaw unsay metabo yun later on. That is the reason why God requires capacity, katakos nga makadawat ka niini. So, I hope nagsabot ka na. I hope natugkan na yun nimo ang buot pasabot nining gisigihan, gipunayan at hisgot nga capacity. Katakos atong pinulungang Binisaya. Katakos, di ba? Di ba mo na Binisaya? Atong gipanginaot nga nasabtan gyud nimo ug maayo kon nganong gikinahanglan man sa Dios nga iya kitang pakabuton niya ng bahin o ang sa katakos, the capacity stage. However, we should bear in mind, kinahanglan hirumduman na to. We should remember the foundation, and the foundation is your unsa, your salvation. Ang imong kaluwasan. Mao kanay foundation. Kung wa kay kaluwasan, if you do not have salvation, then God cannot pour His blessings on you. Because what did we say here? God can only bless God. Okay? Romans 3:23, nagaingon akong sublion. For all have sinned and come short of the glory of God. For all of our righteousness is so as filthy rags before God. And God cannot bless that. Can He? Di yun. Di ka mapalanginan sa Diyos tungod anak. Now, og magbinutan ka, unsa man ang kasiguruhan nimo nga kanang imong kanang binuutan mao na nay musibo sa sukod sa Dios. Abe, unsa may imong kasiguruhan nga musibo sa measurement o kanang imong sa imong pagbinuutan unsa man. Maway gauge ba sa Dios? Dili. Paminaw ra God. Ang musibo ra sa sukod, gauge sa Dios. Ang ihara sa Dios. Gusto? Kitang mga tao, di kita makapasibo sa sukod sa Dios, di yun. That is why God justifies us in salvation, so that we are given the potential now to be able to reach the measure of our Lord Jesus Christ in our spiritual life, only because of the provisions that God has made ready for us in our life. Nakasabot ka ba niya to? Di man kita. Huwag yun tayo mahimo sa atong kaugalingon. Useless. If you try to live your life, your Christian life, useless. If you try to live it on your own effort and on your own plan, your own paningkamot, wa gyoy abutan ang maong kinabuhi ni mo wala. Sorry to tell you. That is why capacity for Bible doctrine in the soul converts potentials for blessing into reality na. Ang Diyos mubo na sa iyang mga panalangin diha kanimo. But remember again, it is only because you have the imputed righteousness of God. Maura, gisuluban naman ko kasi ang pagkamatarong. It is only because you are saved. And because you are now a child of God. And the most important point is, it is only because you now have the capacity to receive these particular blessings in time in your life as a believer. Ayaw pangitag mga panalangin nga wa pa diha. Ayaw. Okay? Ayaw isalikway ang mga panalangin nga gihatag na diha nimo. Naapoy uban nga tingali mo ingon og di manimao nga kung gipangayo. Yes. Nay ubang mga magtotoo nga mo reklamo og ingon ana. Imbis na ngayo og kwarta gihatagan man og ulcer. Di man ulcer nga akong gipangayo. Paminaw.
Wa ka kakita nga blessing gihapon na. Kita nimo? Na. Mao na ibot na kong ipasabot. Ganiya ra kog tagaw-taw bahin ini nga usahay lagi ang ato manggong pagsabot og blessing kaayuhan, kalipayon ug mga kaayuhan ra. And yet sometimes we miss. Mobitaw nga later on sa ato ng pagsugod sa pagtuon sa nagrelay mga kategorya sa mga panalangin. Many Christians miss blessings coming from God. Why? Because they already have preconceived notions about what blessings are. Ang problema lang, kaya ang mga Kristohanon, the only way Christians are able to see all the blessings that God has prepared is for the Christian to begin learning how to look at the things that cannot be seen. Until that time, magpili lang yung ka. Di man ni panalangin, ba di ay ni, dili ni panalangin, mo ingon ka. And yet, when you possess the capacity, ang tanan nga moabot diha kanimo, considered yun na nga unsa, panalangin. Kadungog ka. Panalangin yun ka na silang tanan, sabta yun na. Paminaw pagkayo nini. As long as you are residing, samtang na ikaw magpuyo diya sa sulod sa imong operational divine dynasty, moving forward in your spiritual life, nag-aabanti ka sa imong spiritual ng pagkinabuhi, you are keeping on in your spiritual momentum, nagamalahutayon ka, nagamakugihon ka, nagmasigihon ka, fulfilling the protocol plan of God for you. Ang tanan nga mudangat sa imong kinabuhi, kana silang tanan unsa, panalangin. Gikan sa Dios. Okay? Mao gyud na mahinungdanon pa kayo. Pero usahay lagi, mamili man gyud ta. Mao man gyud pud na. Pilian man gyud pud ta, di ba? But when it comes to God's preparation, what God has prepared for us believers, giandaman naman ta sa Dios. Giandaman ta sa Dios sa tanan. Ayaw ka nag pili-pilia. Tanan. Giandaman ta sa Dios. Busa, barugan na nato kini sa lig-on nga pagbarog. Nga bisag unsa man kahimtangan nga moabot sa atong kinabuhi, atong susihon, atong sutaon, blessing bakani o pagpanton bakani. Disiplina. Maura magyud ng duha. It's either or. Ng duha. Di magkamuingog maot man di man ni maayo. No, di man na mo ipasikaranan. Unsa gisulti sa Romans 8:28? God works all things together for the good. Na. Wa man na mo ingon, some things are bad, some things are good. Wala. God works all. Kadungog ka. So kung sa mo abot nimo, maayo ka na kanunay. Kasabot ka. Ang problema lagi nato, kay mo pili lagi punta. Pilian man lagi yun ta. Ang pagkaimbawa sa Diyos, unsa? Perfect. So kung sa ihatag sa Diyos nimo, perfect. Unsa? Whether it is momentum testing, whether it is people testing, whether it is disaster testing, whether it is thought testing, na kanalaing mga kasakit o alantuson nga mudangat sa imong kinabuhi, tanawa ang panalangin luyo sa mga kakaimtang. When you learn to do that, then you will also learn how to become contented with whatever circumstances you are in. Si Apostol Pablo, nakasulti sa ingon niya ng pagka-kontento, sanglit nakaapot, nakasinati, man siya niya ng maong kaimtang. He experienced that. The ultimate objective is God's own pleasure and glory. But the immediate objective is your blessing.
Now, hinumdumi ni. Hinumdumi na yun eh. Kanunay na yun ang sil-sil diya sa mong alimpatakan. Only God can glorify God. Okay? Ang Diyos ra ang makahimaya sa Diyos. Nothing can man do to glorify God. Nothing. Sabta gina. Kung sa may mahimo na itong mga tao nga itong may mayang Diyos, be? Wala. Ang ato aramao, magsige lang tag-angkon sa giandam na sa Diyos para nato, aron sa matagigayon nga atong maangkon kini tungod sa atong katakos nga naangkon kini nato, ilhanan ka na nga ang Diyos makaingon og unsay iya isulti. Tanawa, epektibo yun ng akong mga sangkap. Kaya gipa himuslan ni akong anak ug tanawag unsay iyang kahimtang karon. Nana, regardless og unsay iyang kahimtang, nagapadayon siya sa pagsibog nga tusunahan. He is consistently advancing in his spiritual life. Nagapadayon siya sa pag-angkon sa mga panalangin nga dili pinasikan sa iyang kahimtang kundi pinasikan sa unsa ang iyang makita. You are still alive right at this moment in order to be unsa? To be blessed. Mao na. Gipabuhi ka pa sa Dios aron iya kang panalanginan. Aron ibubo niya ang iyang mga panalangin. Now, usahay makalimot ra bata nga buot baya sa Dios nga maangko nato ang tanan nga iyang giandam para nato. Kalimot ra bagita na. God has prepared for us in eternity past everything. Ephesians 1:11, including our inheritance. Atong panlundon ba? Kaya sa magudpod na sa Dios. Hindi na itong madawat kining giingog inheritance, iyasa man na sa Dios ba? Ug di man pod na mabawi, dili mabakwi sa Dios. Hinumdumi. Remember, in escrow, ang imuhang mga panalangin, di na kana mabakwi. Kay gibutang na sa dapit diin imuha ra gyud na. Kasabot ka? Ba't di pod nimo maangkon regardless sa kahimtang hangtod nga imong matuman ang mga kondisyon para sa maong panalangin. Hinumdumi kini nga ikaw gipabuhi pa sa Dios hangtod ni gayuna kana nagkaginawa pa ka askil pa ng imong lawas nga nagpaminaw ka nini nga tong gitunan tungod kay paminaw buot sa Dios nga magapadayon siya sa pagbubo sa iyang mga panalangin nganha kanimo nga magtotoo mao na ug nahurot na wa pagyud ka diri wa na pod ka diri ug nahurot na gikuha ka na niya tuwa na pod ka didto apan samtang niya ka pa dinhi nagaginhawa ka pa nagpaminaw ka pa sa ining atong doctrinal nga pagtuon sa puno sa Dios, God still wants you to receive everything that He has prepared for you. Di pa lami ka na, di ba na lami hunaw-naon? Di ba nimo makita nimo unsa ka nindot niya na? Apan paminaw. Ang usapon ka magtotoo nga nagadumili na. Remember, ang panalangin madawat lamang nimo kung ikaw nagpadayon sa plano sa Dios. Once you refuse, you reject to move forward, you refuse to gain spiritual momentum in your life as a Christian, unya, God in His omniscience iyang makita kang imong kinabuhi, wa nagyoy padulngan ingon nga magtotoo, then we know the 3 stages of divine discipline. Ibaw nun ta. Unsa may primero, knocking discipline. Sunod, intensive discipline. Ikatulo, sin unto death. Warning ba ang Diyos nimo una? Warning. Sabi ni mo tuod,
ang Dios usikan sa iyang gipang andam para nimo. Warningan ka una. Ug di man galing grabe-grabihan pag gamay. Intensified. Ug di pagyud gihapon kamutuo ang Dios moingon di na magyud ning anak ka makadawat kay nagpatuyang naman gyud ni siya lunang sa pagka-revolusyonista. So, moingon ang Dios niya ari anak, kuyog na lang nako dire. So at this point, the reversionistic loser believer transfers from phase 2 to phase 3. Pinagi sa unsa? Unsang matang sa kamatayon? Sin unto death. Okay? Well, tingali ka kamong mga bago pamagkasabot ni ini. Ang sin unto death, that is maximum discipline nga ipahimutang o pahamtang sa Dios sa magtutuo nga wa nagyoy pulos. Well, di ta gusto ana nga mahitabo nato. Gusto? Kaya makaingon yun tag usika magyud tong mga panalangin di ay nga wa na ko madawat. Usik gyud pagayo. So this thing experienced by that reversionistic loser believer will surely become a motivation for all believers to be able to receive everything that God has prepared for you in your life. And as long as you are kept by God alive in the devil's world, then God still has more blessings in store for you. Kadungog ka. Padayon lang tas unahan. Padayon lang. Keep on keeping on. Ang Diyos na mag-igo, unsay iyang ihatag nga rin nato. Pero naibaw na ta, bisag unsay iyang ihatag nga ni kanato, alang yun na sa atong kaayuhan to glorify God. Sabot? Tutuki pag-ayo kining prinsipyo ha. Ug tungod niya na, indeed, both objectives are one. God is glorified by blessing us. Every time the believer reaches a level in his or her spiritual life, nga doon na siya katakos nga makadawat. That is another step or another nga panghitabo, another event where the believer glorifies God in his or her life. Not because of what the believer has done, but because of what God has prepared for that believer. And now, kanang maong magtutuo has received that particular blessing that God has prepared. Ug balikon ko sa pag-ingon, nga dili ligi madag hangyo, di madag ampo. Ang imo rang buhaton mao pagpadayon sa pagsibog sa unahan, pagpadayon sa pagtuon sa iyang balang pulong, pagtuon niini o paggamit niini sa imong kinabuhi. Dinhi mahuman ang atong pagtuon niini bahin sa what really is life about, or what life is all about, the real meaning of life. Mo ka na. Na imong matagamtaman ka na, ingon nga magtutuo. Ugma, magpadayon ta, sa lain o sab nga pagtulunan. Magampo ta. With your heads bowed and with your eyes closed, atong ipahinungod kining panakop nga mga gutlo sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. To those of you who are here without the Lord Jesus Christ, the Scripture declares, God so loved the world that He gave His only begotten, uniquely born Son, that everyone believing in Him may not perish but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Our Lord Jesus Christ had you personally in mind
when he went to the cross. He personally died for your sins and took your place in order that you might become the heir, the possessor of eternal life. And therefore, as you sit there today with your eyes closed to assure your privacy, you have the option and the opportunity right now of making the greatest decision of life, the decision to believe in Jesus Christ. Your eternal future hangs on the balance. Your eternal future is determined by your attitude towards Jesus Christ. The issue in salvation is not sin. The issue is Christ. Because Christ died for the sins of the entire human race. Under the biblical law of double jeopardy, man can never be tried twice for the same crime. Now, since Christ died for your sins once, the barrier therefore is removed between man and God, and man can never be held accountable for his sins again before God. Now, the unbeliever is free to reject Christ as Savior. But if he rejects Christ as Savior, then he accepts Christ as Judge. Every member of the human race is going to encounter Jesus Christ one way or the other. He is either going to encounter Jesus Christ as Savior by believing in Him, or else he's going to encounter Jesus Christ as Judge at the great white throne judgment by his rejection of Christ as Savior. And so, in the quietness and privacy of your own soul, you have the option, na kay kapilian, the opportunity right now of making the greatest decision of life, the decision to believe in Jesus Christ. Your eternal future is determined by your attitude towards Jesus Christ. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagtudlog, dugang pangkamaturan ni adlaw. Naot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Nini nga among Bible study, salamat. Pinagi sa YouTube, ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo ang buong bugtong manluluwas. Amen.